Ako si Editing Orchid Chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, magpakita ko nyo FFG guys nga pinakakusog. 5 ka klaseng FF anang klaseng prutas o gulay itong gamit karon guys. 4 klaseng prutas o isa ka kuan guys, kalabasa. Ang sa FFG guys, pwede gin mo din mo gasto, wa mo kalbasa, wala mo saging. Pwede nang kining kuan guys yung gamiton guys. Dirang mansanitas. Ini bayabas nga nitib ni guys, ug kapayas nga nitib. Pwede mo gasto kung naalam mo o amoy molasses, pwede yung tong asukar. Pero na po mo ani guys kalabasa o saging, ako mo tanamo ko saging para pang FFG. Mao po proseso na itong taguron guys, pero kaya akong gidaghan guys para kusog gid kayang taas kitag makuha niyang potassium kay daghan kay itong halong kuan guys, mga gipangbuhat nga nitib ng kuan guys nga mansanitas, nga mga hybrid nga mansanitas. Kining bayabas nitib ni guys, kining haros bagnot. Kung ipakita nyo nga kasi makaingon mo di ko kabuhat kay wala mo magamit nga saging o kalabasa. Wala mo sa inyo ha, pero siya ron wala gi mo mapangita lang sa bukid-bukid nga area. Nga kalbasa o kuan kapayas o kuan guys, kapayas, bayabas o kining mansanitas, kumpol man ni guys. Daghan man kita ang mga naagay sa mga pagkarang gibutang ni. Ato ning timbangong diyan siya guys, kay mahiwa na tani, magisupag timbang labi ning kapa ning mansanitas. Timbangong nila ang tanan usa na to hiwaon para ighiwa dito na si aning balde. Manitan guys, ang atong kung buhaton karon. Bayabas o saging. Lima sa klase guys, kapayas, bayabas, mansanitas o kalabasa o saging nga binangay. Ano ko mga binangay guys nga tagkuan ng kilo ani guys. Presyo ani sa bar tag size ng kilo, mo di man ginako og naamay madala dito sa kuan. At ini mansanitas sa lapel kay pag pupukot pa niya gamay ra man eh. Itong timbangan ni guys 4.5 kilos guys ang itong timbangan ni. Dapat kinahanglan po tali upat palit og tunga nga kining molasses. Ang kinig yung mansanitas guys o para gid mo nga di na mag lisod ani inig. Di man pwede na to ni pakita ko sa color to aduhar to classic mansanitas ra to og atulo. Karon ko napakita niyo bayabas kay para mas pagkaingon mo sa usang klaseng prutas. Kung sa inyo makitan, pwede niya buhaton yung fermented fruit juice kay para nga malanggi mo yung makamit nga organic sa inyong guyat puli na sagos abono, pulyar, inyong i-spray. Kining ko ani guys, kining mansanitas di pwede rin disuli pusa dis balde kay ato apo gud siyang tadtaro ning mansanitas, pino naman siya. Kining kalbasa guys, yan mukbunga akong gi tagipan guys, gi slice para pang FFG na ko guys. Kining mansanitas, pwede rin ginit sutok ana. Di lang gibig daghan sa magbuhat may kada sa mansanitas kay parte pun kanang mga bata itong manguha sa mansanitas, ikaduha pon ato mga langga mga on ani daghang langga mga on ni mansanitas guys. Kay tamis kini siya nga prutas. Sa kuan ay guys, sa isa una namong vlog ko kabalo ko sa English mansanitas. Kuan ay guys, sa kuan guys among gikuan sa gi-research sa internet. Kuan din yung English mansanitas guys. Philippine fruit. Muni atong ikapanghambog nga prutas sa Pilipinas nga di wa poy pero wa poy nagtanom ani guys kay manurok ra may daplin. Pero daghan kay mga ani guys kay nakahinumdum ko sa unas dito pagkugliti. Maabot tong barko nga ikagbit kong parte ging ulitan ning sa mata mga trabahante guys, ilang tripulante parte kusugang mga ano ning protasa. Muni ka sa magabuhat ko sa musagol di katagsar ko di kasagol labi nagwa di makuha sa punuan ng mansanitas. Kining kalbasa guys ato lang po ni pinupinuhon sa tago dito tay kay wado kining pinu tanang dagkuon. Dugay po siya ma buan makupos. Kita lang ko guys para makaingon mo kasi mag-ingon mo wa bigyo kay mabuhat sa kuan area dapat asa. Dili ko wa kay saging, wa kay kalbasa. Kusyaro wala po kapayas kining kapayas guys kasagaran sa bukid-bukid. Di magini baligya ingon kay pwede ra mangitag bagnot ani gani na hinug kapayas pwede na mo kabuhat og FFG nga dili mo gasto. Kung na pa may kalbasa, pwede po mo magbuhat ani pero pwede magay mo kanang naay mga harvest guys, pwede mo mangayo kay ning kalbasa guys nga kining kuan. Mga reject, pakubani guys, kung biyaan area gani ning kalbasang kanang
na mahapay ito sa bayar, biyahan sa area guys. Kaya ultimo ang mga gini kalbasa di ka nang ito na sa bayar. Pamiyaan lagi na mo sa area, karon na ko nagka kung ginahipusan para magamit na ako FG. Kining kuan guys, kining bayar, pakita ko sa pag-anaon na po yun eh. Piso ninyo para dali ra po siya malata. Kinig abono nyo gusto, pwede ra kinig inyuhang kabuo na siyang parang balik kinig balihan mo ana mo akong kuan guys, buruhan. Pwede ra kinig inyuhan lang i-apil yung unod niya mismo abono. Sa total og manurok ra po ni guys, apil ra ko apil ibot ta po aning kinig liso parang liso ning kapayas, motorok magaling ni kay apil yung abono sa area, apil yung huwad, apil ra pwede hapit ibot. Walang ipakita nyo guys yung apil kong bayabas para makaingon gyud nga pwede ra gid mag pag-uktag pagbagnot ug wa tay mo lasis pwede magita mo gamit og asukar. Kasi maro katong asukar brand ginagabit na di pa mo gamit atong puti. Saro na pug ganahan mo pugihan mo lakaw-lakaw, may mga bayabasan sa bagbagnot, may mga hinog makapanguha mo. Kapayas pod. Yan may mga punog pa sa aya uban ni guys kining masitas gibuhat nig batuganag mga manok. Pwede rin maging mga idol mo kung wala po dyan kitag baligya nga masita sa among area dito kasi ambot lang at ubang lugar grabe baligya masita sa hinog amo ada kaya sapoy mamaligya nga ako mamalit ani kaki muha rin makasaka mga bata makita rin ang bagnot tunog pa sa kuha kaon kay bati naghana mga bata rin sa on guys gagmay pa mi guys bati po mamakaon ng bunga sa masanitas ito na po nipis-nipis ang ginagkalbasa alam yan yung kalbasa guys kung amoy raspahan, lamit mo raspahon. Amo to raspahan pero mamadala. So asa mo balay, mo pa ko gitagod. Kining kapas guys og tanang nga ni kayo, pwede ra gyud ni kumuton. Pero kinay do kita tong tanang, ako lang hiwaon ron. Ni sa kasimana kan pusok pan guys. Kini pwede na siya gigino ug abono-abono ng gamitan pwede rin ninyo sa harbison kada abono nyo magkabo ra mo dito sa kadaghay apil ni mga unod ug butang malata ra man sa area guys ako mo sala ra ko ani so ganang wala kasala pud ko ni gamay kalang akong paggamit spray guys kaya pud ganito dito pwede dito sa laon og atong i-spray kay masanggit man pud sa nosol ni unod ni kabasa og saging. Kita mo gamit na ng organic guys sa kita synthetic gawas ng gastuso po siya dili po kasi kahimo sa epekto kontra ng gamito ng mo kung ay mo gamit og synthetic kay kung sayo mo gamit og synthetic kasi kinahanglan jud sabot nga murag kaya tala ko ng organic pero i-testing nga guys pwede mo halo og kuan guys ini pulyar niyo pwede mo muhalo aning kukas pwede ko naghalo aning siwo siya pang ini pulyar pwede po kini ako na puli-pulihog gagamit kaya kining organic kasi ako na overdose gani o makita niyo itong organic na mo ang akuan herbicide ganing gibuhat pwede paghanam pa yung asin ato sobraan pa niyo guys man patay ng kuan guys di makahaot sa tarong yung ato di lang ito pwede spray to organic itong herbicide kaya sa kuan mais na gagmay pa kung dagas ng mais di na matama ang dahon pwede pa kapasa ito ng hiwaan kita itong tanan ni kapasa guys di ka na anig langgam gamay pwede rin ito kining kapas guys sigurado kung taas po ni sa potassium kini mga liso anay pwede ako na ito butang ng liso kay kining liso guys may katas kay pang makuha doon ng liso sa kapayas matuga bigla po niya sa laon tamay pro ato nang abono lang gigamit pwede biso tanig buo sa ato ang tanom po ito style guys ini kaya ko pinakakusog ni kailangan katag klaseng gigamit ng mga
upat ka klase atong prutas nga ato kay kalabasa. Pero kung sa available yan may mga opo, pipino, pwede na himuon yung kuan. Ay lang kung magamit ang mga lata na siya para ning kanang saging nga daot na siya, over kay kahinog nga lagom na kung magamit lang pud ana kay daot ta pud yung organic nga gibuhat na kay hawag naman tag reject na gito yung gamit nga kuan nga daot na over kahinog. Tugas wadyo ko yung kanang nagundang kuan dig imong buhat kung naaji mahinog sa pasanang mahinog sa saging. Kaya kini guys daghan ni sa ginga nga kuan guys, daghan ni sa ginga nga hinog. Kinang gibuhat di kay daghan kay panglas na po naman ng molasses mo na itong molasses ang giga. Kita niyo itong nagbuhat og kuan guys. Buhat og itong mo pag-iban sa pagbuhat og seaweed. Mo lang po nabili ng mga estimate ko na pinakataas lang yung kalitro ng molasses guys. Mga itong wala ko patakag daghan mo ta sa ginga ning hinog guys. Uban ana gyud. Madag kaonon pag uban na og di na gyud madag kaon na mahol gyud kaon pus manok. Ning bukid guys basta ting baratong saging guys sinani sa ginga bisag madto ka sa bayar ani kung naayo kang hinog ipanghatag rin guys tagbaro ka kaon kung gusto ka mo kaon og saging. Di mo lang madugan tong kaog tong saging guys, nahingo na tag tugkan tag ikog na yung tag unggoy. Daghan ka na sige nga guys, mga kuan ka kilo guys. Ang plus B nga akong kanang RG nang akong gibilin. Kain mga hapit 20 kilos din eh, pero nakabuhat na po man nauna aning kuan na mo ipakita kay ko magsagol yung putong kapayas ug masanitas o kabayabas para makita ginyo nga pwede rin gamiton hasta apil ang bayabas kay prutas magyapon na siya. Sa bayabas guys pwede po kunang kanang pang Amerikanong bayabas ug na hinog ninyo di niyo matukaon pwede pa gamiton yung buhaton yung organic gihapon. Kailangan kay mga palibot na to guys nga mga ato ang giusik-usikan. Hatong nangka, mga bayabas. Kining kapayas guys kasagaling makasuroy mo bagnot nagi usay ni guys bisag daan ay pagkaon og uwak pero kuha guys ug nagi mahinog nga kapayas. Ayo say guys magbuhatog ka ng if nga puro si kapayas guys. Basta magpasago haluan na pud mo molasses di lang pud kapayas kay kapayas puro sa imong ibutang. Imong buoton guys. Di ko na mabaho pud tinuod pila na ka. Kaya duha ka adlaw nimong buot ang kabas lain nagbaho pero butang ag molasses guys. Bisa bag maabot nig duha ka bulan. Di kini mo ingon nga mabaho na inyong gibuot ha sa abot pag duha ka bulan kay di kini sing mabaho. Gawas lang katong molasses katong ingon ako nyo nga sagol gisa nagulag tubig adi dito magsilbi 100% gitong mabaho guys itan-aw yung gibuhat ng molasses di lang nga purya lang sinaglantong nagkaon kung nakaila mo ng mga tribo nga ita balihon ninyo mao ginay baho matinga mo nga ang inyong giburo pati na daghanang lagong nagpalibot labi nagmualis nga maging baho ani kay di man pud katong buotong tinuod mo buto mo pud atong gisudgi buotan inhalang siya na hungaw pug agamay makakuan yang kuan tingakang dasmagan nag mga lagong kay lain nagbaho basta katong molasses nga katong sagol kodog katong gamiton di dito magsilbi mabutang order kung molasses guys ato jud ko atong gahidor mo order kay sureball jud ko atong pure to ilang molasses kay di kang dito sa sentral. Dili lang asal lagi kasi garang molasses gamiton ko sa semua. Mga planta sa page. Kana mga buhatag nga komersyal lang hollow block mo na ilang ginasagol. Mga ito hinihiwa na guys. Sagulan ta na siya og upat ka litrong tunga nga molasses. Ano na mo ni pang last na mong molasses guys. Last na gini siya. Mahurot ni siya, ako lang ipaabot na hurot para maka-order ra po ko kay order ako tag duha-duha gyud container hatod po ko dito sa katong ingon akong biyahedor og molasses hatod po ko dito sila ha yan na po ning pasuddan paon na po ko ning masuddan nagmaso yang biyahe kay sa ako lang gikaingon di ko patakag order og molasses yang amo ko usahay guys lam nagsabot lag kusog ilang molasses na ibang bawo ka mga Pilipino guys ngita jog diskarte makadako ginansya bisag tinikasan na ilang trabaho makadako lang ginansya sa gula nagtubig kay may ubang mamalit kasi di pud lang pud moangal
Labi na kanang ilang gamitan kanang baka guys. Di na sa moangal na bisag lasaw ang molasses pero pang organic ito gamit. Di kita pwede gamit atong kuan, itong molasses nga sagol tubig kay itong sagol tubig nga molasses kay 100% itong di makadipulos mo organic. Na tawag huwad din yung huwad oh, lugos pag-agas oh. Muna siya ug sa iskuhi pa sa mga gulay barog nga saging mo ni class A. Di kina siya kanang lahat man tong mula sa kultubig sa ikana niya magsirit na turitsa. Dali kita igtuwan niya da kining suod sa isa ka litro mahurot ra guys sa butang abot sa minuto pero kini isa ka litro ihuwad guys mudagan pud mo hapit 5 minuto sa guys magtilo kasi ka kahurot ning molasses nga kining di sa isa ka litro. Lumay kasi ang kalawot. Yaw sa nang padala. Yung hinungdon guys, hindi kita pwede mo okay ng mga metal nga kuan guys. Pwede kahoy itong buhaton. O di ba kining tinay mo ganing kawayan ako yung kisagan ni okay guys. Ako na ginhipusan pero okay ya. Buwan siya po paman eh buhatang siya po tagnit. Kay para maunlod kay mulutaw man yang mga kuan guys. Mga ubang prutas ani kung hindi talaga butang agnit. Hasol sit nura guys. Ni kuan pa maghasulan ang uban pero ato gining hunahon po dako kay pinipis itong gulay dili di siya nga maka kuas tong tanom kay organic ra ni siya. Pwede po di kaya ganing ug magsala mo amo gi waste ani magsala magdamoy compost isagol gito di ba amoy vermicas. Pero kuan wala po di apil yan tong ilabay niyo sing magsala mo ani mo harvest mo yung agi ng sala pero para sa kuha nga ginapil ko ng unod kuan guys. Abono. Nakita mo itong unang mga vlog dito may kabo dito sa among giburuhan kaya pwede rin yung harvestion ng pang-abono yung gamit guys pero mo spray dyan mo maagi nyo yung agi sala kaya di po na siya pwede magsilbig isunod mo snapsak na nanin ano guys masobra ni kamay 4 ni kilog to nga 4 po ni kalitrog to nga ang atong kuan kay 1:1 may mixing na to ani guys. Isa ka kilong itong prutas, isa pod ka litro nga molasses. Kini guys, ug duol-duol punta mo sa kong area. Pwede gid mo makapalit ani guys ako nagabaligya po ko ani. Kaya nga kanang pwede po kay mahal. Tama ra po makabalanse na to ng molasses, precious molasses. Presyo ani atong ipangbuhat. Hago gamay nga na po tayo maginansa gila sa bukid. Hindi kasi mga pangginansa guys nga wala pa pang dato. Ako alang og naalay gusto mo gamit nga di ba sliha nga bupalit. Sa kwadri guys nagabaligya jud ko sa kung mga membro guys tag kuan 120 akong hatag ang litro. Kay mahasol ba po tanig. Pero akong gibaligya katong sinala anako na. Isala nga kuan kay og apil taning unod. Gamay ra pa lang mapalit kay nasagol mang unod sa mga gulay. Sinala na akong ginabaligya. Pinailawat mo kasi ang bagong buhat guys. Pudang tadi mga tulo ka adlaw. Mura na siyang tubig kay kining mga kapayas. Diabas o kining saging. Tubig naman siya. Kung namin mga garden ay may mga hasula kapoy kay buhat organic. Pag testing mo gamit guys. Pag ako madyo ko ingon nga mamugos mo yung paggamit og organic. Pag testing lang mo gamit og organic og pure organic o kanang halog synthetic. Obserbahin niyo itong pure synthetic niyo sa ikaduhan yung tanom. Di ba? Tan-awan niya lang hinang umaw na yuta. Matinga mo guys nga ang abono mo di nakatalab, di na maka kanaagi roy membro nako guys nga nagmulo siya siyang garden kaysa una ko nung tanom niya. Ako pag mo istoryahan na. Sa unang tanom niya, pwerte daw lamia siyang palya, kay palya yang gitanom. Nga
karon kuno lahi na kay tubo. Mo kay gamit niya pure synthetic hapon siya. Pwede niya nakaratos og abono tong miagi niyang tanom. Wa na imong yuta acidic na siya ang abono ang nagipuggan na sa acid siya yuta. Di na makaon sa tanom imong giabono kay acidic na kay yuta. Wag na mahita pag testing mo gamit og pure synthetic. Nya og gamit ka pure organic katong ano ko yung kada punuan tag tunga kilo kada duha ka semana pinaka minus pwede pure organic pero wala jud para ko nga 30% ako synthetic na lang. Pero kung foliar gyud nagamit guys, organic gyud pure, wala ko nagamit og synthetic nga foliar. Pero sa akong abono nagahalo jud kog synthetic kay wa jud ikakaya pure organic. Testingin yung tanom nyo sa palya. Tanom nyo ron tuig, sunod tuig. Tanawan nyo itong abono nyo nga pure synthetic. Observahan nyo yung tanom, di ko ingon nyo kanang gamit yung mga organic, kay lami. Asa ako, nagsulti lang po sa ako ang nasuwayan, sa ako ang pagkuhan ng garden, diskarte sa garden. Layo rin diferensya guys, kung magamit ka, bisa kahalo lang nga organic, pero mahimo yung mag-pure ta organic, lami unta, pero hindi kin makay, lami nagwala kita makuhaan. Pwede ito magamit og pwede ito i-pure synthetic na siya. Nasuwayan niyo ko na guys. Sige, kaya nga ako parang membro na ko nga nagmulo na siyang paliya nga lahi itong tubo kaysa una. Kaya kung meron mong abono na guys, kanang imong tanom yun, lami nagkumaw-umaw, okay ka na siya. Lami pa yung synthetic, pero ikaduhan imong tanom guys. Makita nimong resulta. Di na yun parehas. Bisa pag parehapas kadaghan na imong abono sa unag saka sa unag karon. Pure synthetic sa unag karon, pure synthetic gihapon. Maro pong tanom ay mong itanom. Pero pang labing dito pwede imong isagunson o pwede kato gipulihan kato nya mais. Pagbalik ni tanom og paliya, a diferensya na jud ayo. Iya gyud nakita nga di ba giingnan siya nga kuan na gyud imong yuta na, acidic na imong yuta. Nga sige lang mo gamit ng synthetic maintag na kuan guys, naay kanang tawag tog kanang soil analysis may tawag ti ana o sa term o si tawag ana kay di man jud ko technique siya puning agriculture kanang magakuan sa grado si mong yutag kung say dapat nga abono gamiton maka-adjust ang tagkas abono niya kining pareha na mo guys nga bana ra sa abono say di magkatunong mataghanan ra nimong complete din niya di na kay complete ang kinahanglan natong nitrogen nya sahay kulang pa kay putas di ka mo gamit og putas kay basa ako guys bana ra kay sa mga gurong ira sa among municipal walay soil analysis nga nagikuan mo ato mo wala siya ato pa mig provincial niya sa provincial layo na kayo nya di pud makuha dayon dagan pag pila ka bulan sa makuha niya kining kahasol na sa kalayon gastong kasplite ako kay mismo guys wa jo kasuway paanalisar og yuta og unsay dapat nga abono gamiton ako ang estimate sa kanyuta ako rin yung bana mo rin akong gamit og organic ron bintahan ang resulta humanag butan na mo upat ka litro nga nga mo size darang yang kuan guys okay yan ako ibaglo taglo yung bagong technique guys pagbutag net ani guys kay sa high god labi nag over kabungkat ang bato ini katubig ani ang bato mabuyok sa ilawom na ko ibag-oy tudlo yung technique para dili siya mo lunod sa ilawom guys ang bato guys pwede sa tunga niyo butangan guys sukdan niyo may kuan guys sukdan niyo og kawayan na yung kawayan nga mo okay inyong ikuan ang kawayan pong inyong hugasan kawayan hugasan mo ni guys inyong pisang hugasan anaan yung kawayan guys anaan nyo guys ha para nga dili siya mabukay na mag-usay guys ako na suwan nga kaya mubuyok ang bato sa lalom ibutang nyo sa net karang net inyong anaan kawayan nga para dili magbuyok ang bato sa lalom yung kuan guys anaan yung kawayan anak isang kurma atong suklo niya mo ini makuan siya dili siya kuan ra siya sa balde pod igo pod maka porma niya makalundo siya makadagan mo siya dito pwede nagtunga ra butangan niyo ani guys butangan niyo ani pwede pod yung butang pong kilid ani yan ang porma guys madasok ra man yang dili ni siya makuan guys di na siya kuan kay mabuyok man tong iyang kaway niya dili siya mulunod ang bato kay nastunga niyo gibutang maana ra siya guys pwede pug butangan og batong gagmay ring kilid aring aning gagmay lang mukha mo gagmay lang mga bato butangan tog bato ang sentro ra sa koro sa kawayan niya butangan yung isig ka kilo ni gagmay bato para di siya mo kuan di siya maulbi gin mulutaw ang kuan
ang mga prutas o katong atong gibuhat nga kalabasa o mao na po mga guys nya og wa mo ikatakan wa mo ikatabong ani guys kay akong ubang gipang buro wa pa mga habwa na pa ditoy mga sulod. Pwede mo gamit og kalnarang gamit ang dagko nga kuan guys, dagko nga mga papel pero wa man guys kini ako lang giduha. Naon puro mga guys. Ni ana baatan niya siya og tining taybak ana binda kantaw tang dako guys wala man ko magamit ako lang pagkipuyo sa pag discarding nga maka kuan po mo magkini mas siram ang di mo kuha kasang kuskil daw hungaw sa gamay guys mo tong gikurosan pug isa ano na inyong buoton sa isa hantos sa isa ka bulan isa ka semana nga to sa isa ka bulan ano na guys ano ning ikuan ay lang ko inite ay na po sa repa ng kuan nga sa handong ano sayang dagdag yung trabaho ang pagbuhat og organic kasi makamao lang ta dili ingon nga kanang uban adi di ko kamao lisod wa may lisod guys kung magkaton lang kita yani balansihon na to ng kanang mga buta taon guys nga wala kita kahayag sa Ginoo ilang mata pero nga nung atong obserbahan mas labaw pas lag nahimo kasi naay mata wala ko bang mga buta pateng mayuha mo dag kuskus ista oy kita ang pwerte na ito makatutok kung saan pagbutang anang buhaon sa pagplaster sa tapoy kamot adi kita kamo mahawid og sista pero pagpatukar apura lang atong kamao po yung uban ana ra guys pwede nyo siya ibutang ra sa handong ug maor na daghang salamat.